Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Pero nga dili mo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlogan sa mga suwa sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, 15 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nikatag nga picture nako sa among tibuok eskwelahan. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Anak, ikupin mo pila. Ako lang i-save din sa akong cellphone. Uy, akong best friend. Ganahan lang ko nga na ako'y picture niyo. Sige, hatagan ti ka. Ay, makauli na gyud taon ko. Ana, Oh, ngano? nanguhara ba si Julius og picture nimo sa Facebook? Ha? Ngano man kuno? Ambot lang. Nakadungog naman ko nga niingon siya sa iyang barkada nga nagkuha siya og picture nimo. Sige lang, ako lang siya istoryahan. Tinuod bitaw. Unsa may trip nimo? Secret. I-delete na ha, Julius. Nganong day kog dili na ko i-delete, ha? Isumbong ti ka sa teacher. I-delete lagi na. Abi nimo cellphone, be. Ako i-delete, be. Ambi ba? Uy, buhi ko, uy! Dili lagi na ko i-delete lagi! Ambi lagi ni ba imong cellphone? Dili lagi! Ah! Anna, Oh, in my office. Now! Huh? Ambi imong kamot. Ngano man, ma'am? I will punish you. Nakakita ko sa imong gibuhat nga imong giilog ang cellphone ni Julius. Wa kay katungod nga manghilabot sa cellphone sa laing tao. Pero ma'am, kamot. Oh, di ara, ma'am. Oh. Recorded by X Thunder Gaming. Wa gyud magduha-duha ang among teacher sa pagbunal sa akong kamot og stick. Og nisumbong ko sa akong inahan og perti niyang laguta. Unya, Di maayong iyang gibuhat ni mo da. Waday ka mga tarungan. wa man si mami na ko, ma. Istorya ko sa principal. Ah, sorry, ma'am, pero base sa teacher, gitudluan lang niya og hustong pamatasan ang imong anak. Unya, naminaw mo sa side sa akong anak. Unya, husto sa di itong iyang gibuhat nga managmal siya sa bata. Ah, sige lang, kami ray bahala nga makikistorya sa teacher. Sigurado lang yun nga dili na ni mausab, sir, ha? Kay ireklamo ta gyud mo kung mausab pa gyud ni. So, class, karon mo present ha. Mo present mo. Class, bisag hinay pa na ninyo yung mga tingog pero saba gihapon kaayo mo. Usa ba nagi kagubta ninyo diha? Ma'am, tabang atong Jesus Messenger. Nagisend kay picture niya na. Akong picture? Wait. Ginoo ko, ana. Ayaw. Usa man ni. Kabastos ba nimo? Unsa, ma'am? Paanhi ang imong ginikanan. Makigistorya ko nila. Dili makahimong akong anak ini, ma'am. Unya, unsa man di ay ni? Oh, ma'am, gi-edit raman na, ma'am. Sobra na ni Ana. Sorry. Pero you're expelled. Unsa? Unsa manak? Wa ba kay gidudahan nga maoy nag-edit adto? Si Julius man ang magbinuang ang gihon adto, ma. Pero lahi man to nga picture ang naa niya. Oh, time pa. Nga naman ha? Si Lynn, siya ra to mao'y nga picture nako. Kay wa man to nako i-upload sa Facebook. Siya ra gyud mao'y na picture nako adto, ma. Unsa? Wagi ko laing gidudahan, si Lynn ra gyud ang akong best friend. Bisan og suod nako siya nga amiga, pero siya ra mao'y naay adto nga picture o na siya gi-edit. Og nahibaw-an pa gyud nako nga gipangkatag ning maong picture sa uban akong classmates. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Kung minor ang nagpost og mga edited nga picture niya bastos kini, kinsa man mo'y anging manubag? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Ikaw ang pangutana, pwede ba kumakalo sa cyber library sa estudyante pa ang nagbuhat? Ikatulong pangutana, unsa kalain sa cyber libel o libel definition sa online city? Ikaupat ug katapos pangutana. Patay na ko mga classmates. Mahimo ba nako silang kasuhan bisan og dili sila ang original nga uploader? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana. Yung adlaw mga suminaw kini si Attorney Elaine Bathog. It's me, ako today, akong tingog ang inyong mapaminaw og busa kay ako usa ka abogada ang atong mga pangutanang tubagon, pangitaag solusyon ang mga problemang hatagag tambag, mga problema kabahin sa punto legal or mga personal nga mga pangutana, problema sa ato ang mga dokumento, papeles ug uban pa, ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Kinsa may nibangon gisapot? Bawal guys. Inigbangon, be grateful, be thankful. Bahalag makatopas, makalagot ang ato ang mga kauban og kuyog balay sagdilang ana gyud na, pero never mind, pangitaan na natog solusyon ang tanan, di maguol, life will go on, move forward ta guys, okay? Greetings sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow nato sa ilahang mga radyo nga naminaw nato karon. Kung naminaw mo sa live dinha sa Facebook account, daghan kaayong salamat. Ug kung gipaminaw ni ninyo pinaagi sa ato ang YouTube or replay lang gihapon sa ato ang Facebook account, daghan kayong salamat ug asa man gani mo dinhi sa kalibutan, sulod sa nasod, thank you kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw dili lang sa programa nato nga kini ang Akong Suliran, but sa inyong padayon nga pagsubaybay ug pagpaminaw sa mga nagkalain-laing programa nga gihatag o gidalit kaninyo sa RMN. Salamat kaayo ninyo, no? Ato ang letter sender si Ana. Ana, taga-asa man ni si Ana. Ana, wa mo sulti na to isulti ang address kay mo iyang hangyo. Pero gipadani niya sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Punto legal kay naay nakatag nga picture niya sa ilahang eskwelahan. Wa pa pud mo sulti si Ana, pero because you are still in school, wa pa gyud, no? Mo gyud na, no? So kani sa katong iyahang. Kaila katong Julius, no, murag naay nagpost-post didto sa iyahang picture, no, nya dili kuno niya i amot og gi-delete ba. So siya pag hinuoy na punish nga giilog kuno ang cellphone, no, sa iyahang teacher. Unya naara ba sa iyahang suwat, no, nga gisaysay nga gibunalan ang iyang kamot og stick. Hoy, excuse me, di baya na pwede? Sakto ra gyud na ang imuhang mama nga nangaway sa imuhang eskwelahan, nya kani si Julius ngo nagbinuang mo og nagpost, no, kay mora man gyud pud ang ilang gidudahan. Okay, so unang pangutana, kung minor ang nagpost ug mga edited nga mga picture unya bastos, kinsa may maoy angay manubag ani? Siya ba or ang iyang mga ginikanan? Okay, ani ni depende pilay edad sa minor. Kay kaning above 15 years old, although below 18, kan muna ni diri ang atong yun kay di man naingon nga kay abi below 18 exempt from criminal liability. Kay kung naabot na kag 15 anyos, nisaka na kag 15, nitungtong na kag 15 anyos, pwede ra gihapon kang malayable kung pananglitan mapamatud-an nga naa kay buot. Muna atong giingon, guys, nga acting with discernment. Unsa man ang with discernment or naa nay buot, unsaon nato pag determine? Of course, i-assess na sila sa social worker, no, or a child psychologist kung determine kung naa na bay buot. Unsaon man, meaning kasabot na ka or kabalo na ka kung unsay sakto ug unsay dili, ug nakasabot sad ka nga kung buhaton nimo ang usa ka butang na sayop or di mao or nga ginadili sa balaod, kibaw ka nga naa nay mga posible nga mga silot ug consequences. Maunay naay buot. Meaning kibaw kang sayop imong gibuhat ba. Okay? So manubag siya ana. Now kung pananglitan kay wa man na klaro pilay edad gyud sa imuhang gidudahan nga ning upload ato, kung wa pa kaabot og 15 kana, exempt sa liability, pero pwede tang mangayog danyo sa ginikanan. Dili ta kasakag kasong kriminal, pero makapasaka tag kanang kaso nga mangay tag damages tungod sa pagpadaot, pag iyang panaot sa imuha, no, sa pagdanghag kay wa pud atimanas ginikanan. Ikaduhang pangutana, pwede ba ko maka-file og kaso nga cyber libel bisan og estudyante pa ang nabuhat? The answer is yes. Especially kung masud siya sa katong edad nga akong giingon nga above 15 years old. Mahimo. Ikatulong pangutana, unsay kalainan sa cyber libel o grave oral defamation sa online setting? Wala. Because ang kaning grave oral defamation or libel, mao na siya ang crime itself. Ang kaso sa pagpaipasaka nato sa usa ka tawo nga nagpakauwaw og nanaot nimo, nagbutang-butang storya, nagdaot sa imong reputasyon, nagyaga-yaga, nagyatak-yatak sa imuhang pagkataw, no, in public. Wa pa manggod na nana siya sa Revised Penal Code, guys. Unya kay atong time paghimo sa balaod, wa pa may internet. Ang paagis pagpanaot ba man. Kamot pinaagis pagsuwat, computer pinaagis pagprint, no, butang sa newspaper, no, sinuwat unya gidistribute didto, gi-mimeograph, giunsa pa na, gi-xerox, mga ingon ana pa man to sa una. Unya karon kay paggawas og butho na sa internet, gigamit man ang internet, unya mas grabe man mo katap ang pagpanaot nimo, no, isuwat nimo, i-upload, wa na lisura na gyud i-unclick ug bawi, no. So mao ni ang gihimo niya nga gi-aggravate niya or gipasakaan ang silot, kay ang kaning cyber libel mao gihapon nanaot, nagmugna-mugna, nagpakauwaw kag taw, pero ang imong gigamit ang internet para madaot siya. So pareho ra na sila, it's still libel, pero the means used is the internet mo ng cyber libel. Mas taas og silot, no, nga ipataw ngadto sa makonbikto for committing cyber libel compared to an ordinary case of oral defamation or ordinary libel, no. Pareho ra na sila, ang gigamit lang internet, nanaot ra gihapon na, nagpakauwaw nimo. Ikaupat ug katapusang pangutana, gikatag ni sa uban nakong mga classmates. Mahimo ba nako silang kasuhan bisan og dili sila ang original the uploader? The answer is yes. Because sa cybercrime, no, under cyber libel, ang kaning pag-post nato usa na ka akto. Ang kanang mo comment dinha, comment ra gani ha, depende sa pag-comment. Kung ang iyang comment lain pod nga konteksto nga pagpakauwaw, pwede pod siya nga siya mismo makasuhan kay siya mismo ning pakauwaw man pod nimo. Ang kanang mga nag-like, nag-share, labi nag-share, utro sad na sila. Pwede po na silang maapil sa kaso kay ning apil man sad sila pagpanaot ni tabang og ning abiba man atong nagpost ato. So muna akong giingon, guys, no, always, always let us use the internet properly. Ang kaning internet, ang kaning social media, dako kayo nigtabang, no, para mapagamay ang atong kalibutan, para masayon ang ato ang kinabuhi, ato ang trabaho, ang ato ang pagtuon, pero ug abusuhon pud ni nato, daghan sad gyud kaayong mga legal nga mga consequences, daghan sad kaayong dautan nga iyahang mabuhat kung di pud ta mismo magpakaresponsable sa paggamit sa internet ug social media, no? It can also ruin us, it can destroy our reputation, it can also cause us a criminal liability if we will not be careful, no, dihandapita. Dili pwede nga magpataka lang gyud ta og post, no? Dili ta pwede nato gamiton ang internet para mubuhat og dautan sa atong isig katawo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.